Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug shout out dayno sa tanan. Anang sunod aning ramahan no, shout out ko kang James Sabiro. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nagsunod aning ramahan no, shout out kaninyong tanan amping pirmi. Ug karon sa katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores, Crispin ug Basilia. That's the way I holler. I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Ay, laayag yung uyab eh. Mayong pagbuminaw sa Hey! Spino. Magkakita lagunta ko. Magkakita lagunta kong laki. Oh, uy, hala. Nausam ako. Anong laki may gusto na kong makita? Naman na nayabag na. Usamin itabo na ko eh. Ganong di naman ko feeling guwapo. Feeling guwapa naman ko. Naunsa di ko. Wala ko kasabot sa gibati. Mura naman ko gikiguhain niyo eh. Murag feeling na ko sexy kayo ko. Feeling hot yung kayo ko. Ay, Napaka shaving lotion, tay? Nahotdan ko. tay. Hala, uy. Kagwapo man din ang siso. Nindot pag yung kaiglawas. Yapalbon kay dugan. O ang iyang... Tay, unsa mga tay? Oh, Ano itutok mga maayon ako? Nagtuoy mong laway, oh. Mura kababoy irong buang. Ha? Grabe sa di mo, eh. Baboy ang buwang. Wow, oy! Akuan! Ang imong kuan. Ang Unsa akong kuan? imong shaving lotion ba? Anong nahurot man dayon? Wa man gud mahurot dayon, tay. Nalimot na jud palit og bag-o. Oh, hindi ko mo tagaan. Okay ra. Ay, maghatag ko eh. Kanyo ka. Huwata ko diha. Ngano mo to sa tatay? Chun-chun, imong lolo pa na unsa man na siya. Dikikit-ikit lagi na siya nga nagpaso-paso. Lain ang lolo talahon, oy. Dili na, atong pakuratan. Ay, aray. Nisakit man nun akong hawak. Sige, ikit-ikit. Uy, nanggahi naman akong kabukugan. Pahuway sa ko, uy. Lolo! Ay, kabayong bakla. Nagbakla-bakla si Lolo. Unsa? Uy, Johnson, ayaw pa takagawit diha ha? Imo pa ng apuhan. Tinuod laki ma. Nagikid-ikid og lakaw si Lolo. Unya, isagit siya pag kalit na mugtungan ni Nora. Amo siyang ipakuratan. Nag-joke ra imong lulo, uy. Wa man siya mag-joke ma. Bebe, pagduwa na mo balik dito kaw. Kinalangan ako ning akong gitrabaho da. Ito, kanako ma. Gituon na lang. Okay. Ato kilang Nora ma ha. Sige. Tinuod pa kang gisulti ni Junjun, no? Si tatay nag-ikid-ikid. Ano pa kay paliton, mahal? Oh, doon ako'y paliton, mahal. Sinina lang tingali akong ihatag sa akong amiga nga si Geraldine Omega sa iyang birthday, mahal. Ug magic lang sa nina. Hayaw lang sad, uy. Bisag ka na, gamitan pag yung magic. Daghan bitaw tag kwarta. Bugas mo, gita. Okay. Oh, uy, hala. Ano, mahal? Oh, tanawa si Noy Tiago Crispin. Namili og mga bestida. Unya iyang gisukod-sukod. Uy! Ha? Unsa ko nang binuanga?
Hinduta paliton ini mas ninaa, oy. Ang ngayan man tingalay lingjud ko ani ba? Bebe. Ang ngayan jud lagi ko, oy. Kapitan Tiago? Kap? Kisay mo regaluhan ng Sister Kap. Kap? Iwan sa tayo mo tinawan ko. Ay, mura man ka nag-snap, Kap. Di lang ko magpasabot. Noy? Kamu man di ay ni. Awa dahil ko makaklaro ninyo da, Miss Pin. May regaluhan ka ng sinina nga may buwak-buwak? Noy, Tiago. Noy. Kap, day. May bag-o na sa kang uyab, Noy, ha? Oy, uyab good. Kaya Noy, Kap. Basta ning igayaw na, ayaw na ginitago ng Noy. Bilay lagi ni Clara, ug namo. Sige lang, huwat lang mo. Wow! May uyab na kita si Noy Tiago. Kap di ay. Ako sad mahal. Nakabantay sad ko. Lahi ang tinagda ni Noy Tiago na to ganina. Magil pagdoon na to, kahit kay tinawan. Murag bagong gibaid. Usab-usab maning mood ni Noy Tiago, eh. Lagi ng mga gores, mahal. Moody kayo. Paisturbuha ko ninyo, ha? Uy, sis. Oy, siso. Ikaw lang puli na kog lingkod. Kay musod kusbay. Check na ko akong giluto. Sige, Lia. Ang saan ang dagway ni mo, ha? May problema ka? Maklaro di ay. Ay, kailan mo gusto mong dagway ko kung may problema, uwa. Gikan ko sa barangay hall. May hapit ko. Ano niya? Lugawas balita bahing tatay, eh. Ang rakot? Nanguot. Ha? Lagi. Uy, lugawa ko. Kisa mang bayana. Dili babae. Laki. Unswa? Lagi. Uy, Sobra pas oy. sa ko na pagkaunsa. Ambot lagi pin. Di ko katuok eh. Kailan mo kong tatay good. Butak ka naman taon to sa tatay. Pero, talo naman kabukan ng reklamo. Duha ka tanod, ukot sa ka volunteer. Piyawang tatay ni mo, no? Hala, no? No, silis tatay Tiago ni mo. Ha? Nakaunti nga nagsalin nga sa ilaga. Ha? Di ba magpirit-pirit man ka kung makakaong kagsalin sa ilaga? Basta ni mao ni bagong epekto ba? Ambot eh. Naung sabit ang tatay eh. Dito mo kakaon sa may ang sulti. Wa siya pag-adto na ko. Nikuyog kuno sa mga taga-munisipyo nga dunay gisurbe. Ambot asa to. Ni bonus Clara na. Kabinuang gud ana. Ayan, ito usad ka siso. Mura ka magwa makailan ni tatay. Wa mong gumutuo, god. Nisultir ako nimo unsay ako nadunggan sa mga tao sa barangay. Ilain sa kayong di kasultihan. Grabing politika, no? Bisan unsa na lang itumutumo para lang pagdaos kaatbang. Ngano? Nagduda kang black propaganda ni batok ni tatay? Klaro, ana? Wa sa sila ilaing ng naano? Kana, gyud. Mauna! Mga cheap kaayo. O gabae. O mahadlok na baan. Ikaw ang igulis tatay. Uya pasangilan og mga ingon ana. Huwag yung mga batasan. Mga anak sa bugasan. Ay, kay Nip sa panahon na dispute ko. Oh, Tay? Oh, galo mo. ato na ako sa kwarto kara. Matugo na ako. Basing paglain, lain na may tabo, ining mata na ko. No sa tiwong ba na gwapo, Clara? Tay, seryoso ka? Ha? Usap ng pangutanaha, oy. Tungutana rin gani kong naon sa to si Siso. O lagi. Pero ano may pagkapil man nga gwapo? Oh, kay di ba na tinood? Tay, galibog na biya ko ha. Galibog na ko. Sa usaban, oy. Na-stress na big sugo na kong beauty, Clara, ha?
Kana, tay! Ganun mo ingon man ka, ana? Unsa man nag-joke ka, ha? Uy, ayaw anong joke ka pabait-bayot, tay. Uy, kawa kaya angay. Ha? O sa man ako nabalitaan. Nga may gikuot ka man kuno nga mga tanod o sa ka-volunteer, ha? Unsa ni, tay? Ang mga tinughong na miyait di ay. Hidawat mo sa tag sa kalibong akong gihatag. Ha, sagdi lang. Punan ko tong kagikuwang nga tingali. Kuwang rin yun ang tag sa kalibo. Sa ato pa, tinuod, tay? Ay da! Nagibuhat? Ay da! Lingaw-lingaw ra sa usa ka tiguang igat. Ha? Ay... Oh, uy! Tara! Ginoo ko! Tabang! Tabang, mga kasama! Sigig hilas Clara Pinoy. Di ka dawat sa nitabo ni tatay. Posible sang nitabo niya eh. Usa rin nasod lang espiritong bading mo na siya, ha? Pin, unsa ka? Basig na sobra ang pagkaon ng chicken wings. Maumong ko na. Kapino ang anay. Libuga dyan bitaw ining nitabo ni tatay. Unya, unsa mo naman tong katong reklamo nga tanod og volunteer niyon sa naman to, ha? Naminaw naman. Gitingalan mang tatay og kwarta. Kawa, no? Ang kuyaw ni kumangurakot na sinutyago. Para lang siyang pagkunghilig. Ang mga laki! Naunsa na imong lolo Chun-chun. Mara na laki na siya ang lola. Ampot taon sa na siya. Sige ra mga nikilag akong mama kay naguol niya. Hala no? Luuya ko. Uy! Batang tinughong! Ako? Kinsa pa man di ay, nga ikaw may akong giduol. Aw. Timani ni ha? Di na ko gusto nga makigduwa ka pa nining akong apo. Kan naman lo. Nga, friends pa ni Nora. Basta, ayaw ko supaka, Junjun. Di ko gusto ko to'y amiga lagi mi. Pato lagi na ako. Uy, ikaw, ikaw. Polisin nyo, poli. Ngano ti ay kalo. Mangaway man ka na ako nga wa man kumangunsa. Ay, kung gamay, ha? Basta, ayaw na pagduol sa akong apo. Sige na! Pauli na! Pauli na! Laki, mami, tinuod laki. Gitukmat ko ni Lolo Chaco, pero tingog ni madam akong natungkan. Wagit ko na makak, mami, ha? Kung mauna, posible nga misod kang naitsago ang espiritu ni madam? Kuya, wagod! Dako gid kayo posibilidad, mahal. Kung tinuod na, doon na siya daot ang plano na to. Kasi ni Tiago mo yung gisudlan. Sakto ka, Crispin. Og amo na nang gipangandaman ni Nora. Unya, mahal, may plano na mo? Hello. Tilawin na ninyo akong paelya, oh. Wow! Nami, paya kayo na, Chun-chun. Saan yung kason, Lia? Ay, wara good. Walay lingaw mo ang nagluto-luto ko. Mahal na kayo na sa resort. Usa ka serve, 1.5. Saan man kadaghan, ha? Usa ka bandihado. Pwede na mo tilaw. Oh, pwede ka ayo. Inyuhan naman na tanan good. Naaraman mi amo sabay. Salamat, Lia. Di lang na to ang dahong sa tatay. Dara mas taas. Ikaw rin agda. Oh, naana oy. Naunid na agdahon. Oh, pailya tay. Daan nilang Lia og Nora. Wa ko mahangon, ana. Unsa na imong ganahan, noy? Adobong butterfly? Oh, di ba mao man na imong paborito? Ha? Unsa gud ka makatutok ni Lia, tay? Kuwang naman lang imong panitan. Nasako na siya sa akong giingon nga paborito niya ang adobong butterfly, Clara. Sisig man iyong paborito, Lia. Oh,
Mao ba? Okay. Abi mo gud ako adobong butterfly. Confirmed na gid, Crispin. Confirmed gyud. Si Madam gyud ang misod kang Tiago. Unya, klaro na gid nga siya. Sumisunod niyang buhaton, my love. Magpaabot lang takon unsa na sa diyang sunod buhaton. Basta kay mangandam na lang gid mi ni Nora. Okay, mahal. Mura gusto niya gubat da. Pwes, makigubat mi. Mahal. Oh, kinsay nagpatukar aron? Asa ro music? Kinsay tinugkong at napalasang nagpatukar aron? Mga tinugkong mong dagko! Mga bisit mo! Nangatong ako. Nangatong ako sa kalagot. Saba, tay! Ako'y gisapot ko. Naglagot ko mayo. Ngano ka, tay? Naunsa na sad ka? Kinsay nagpatukar aron? Ampot! Oh, murag sila si Crispin. Ang mga tinugkong! Nganugot ka? Nasuko ko ang nagpatukar sila sa kanta sa imong idolo sa TV? Dili na ako idulo! Si Ate Guy ang akong idolo! Libog ka, nagidi mo taysa? Sa ako nahibawan, Vilman yan kayo ka. Di maganiot ako mo sugot katauran ta ni Crispin sa unang tarpuli ni Nora Honor. Pero nisugot ka na lang dihang iyak ang gitagalog akong kwarta. Ambot di mo, Clara. Wa ko kay bawa ng imong gipalulte. Basta kay nuranyan ko sukat pa kani adto og hangtod karon. Bahala ka tayo, uy. Pagka, dili na gani mo na ako masabtan. Kihagit ko na matawanan. Nahibaw sila nga nuran. Dahil pa, nahibaw na ka sila nga ni ako sa lawas si Tiago. Nakabantay na ka sila. Unsa dito nga song, mami? Nice like ito. Pati lang siya pagka-record. Kuyawa ko ni mo na. Nasa di kay knowledge ng sound na? Ha? Na di kay knowledge na? Ha? Sige, magod kong tanaog mga video ko. Oh, kuyawa. Believe ba dyan ako naman? Hilig siya kaya ng mga idol-idol? Ha? Nak, katong kanta nga akong giplay ganina, kanta to ni Vilma Santos. Oh. Ang karibal ni Nora Honor. Kontra kayo na ni Madam. Ah, okay. Sige, mami. Pato ka nagbalik. Hoy! Pagaway mo do! Hoy! May batas ha! Hoy! Crispin! Basilia! Hoy! Nay, Tiago! Kung sa'y problema, Noy? Hoy! Basilia! Oh, Basilia? Imo kong gitawag og Basilia, Noy? Gano? Muli-muli ka gihapon? Nga ikaw si Basilia? Ha? Bistado ka na! Mao ba? Mahal nga Reyna Maria Leonora Teresa? Ah, Ikaw rin may booking sa imong kaugalingon. wa ko may bawa ng imong ipalulte! Oh, really? Ay, kung saan yung problema? Ah, Ano masagatay? Mura magag napaso. Nga akong giguditan mo bukton. wa oy! Paso, good. Nidoon ako din, kay alingog-ngog kayo ilang ipatukar. Nalibot man tingali sila nga, dula na'y ordinarsa nga. Nga nagdili nga magkaraoke ug magpakusog og sound sa mga adlaw nga ting klase. Nahibaw malagiday ka. Nganon dili man ko mahibaw, Noy. Nahibaw ka, pero may supa ka. Angay kang sinutan. Okay nga no. Nagkaraoke ba day ko? Nagpakusog ba day kog sounds? Kahinay ra sa mong pagpatukar, ah. Kung hinay pa, nga nung nagkanungog mo sabo. Kay doon raman in taong tagbahay, Noy. Unya pa, gyud, mas hait ron ang imong pangdungog. Tay,
Amo ko ulit na. Ayaw ko pang itagligas, God. Ay! Ay, kung ang baigbayan! Sabo! Ay, naku. Leah, pasensya na ha. Way problema, Siso. Sige. Tinuod yun ang panultihon sa mga tao. Nga ang isda, nahuhuli sa kanyang bibig. Ay, ang bot! Sa langaw! Ingat na kitingali ng mga tiguwang. Hello, boy, Clara! Gisapo to may kumayo, ha? Lubago kong babali mo ron, Ginoo ko. Uy, taon sa imong babak na rin. Ano ka nang tumoy ka ni sa scooter nga balikos? Musuway lang tang nura na. Basin makatiming sa siya nga. Pangayog maayo ka. Dali, ato na ta, dali. Kulay ayo, ha? Tay? Be. Lit kar ko bale. Okay na. Uy, kuya awag ko na ito, tay. Mura mo kang magician. Labaw pa ko sa magician. Gwapo. Tay! Oh. Ha? Wak mo binuang pin. Mura jug lain na tatay. Himat yun na gyud. Dili, uy. Pataka naman sa ga. Utsa man di ay. Pin, ato na niya. Mura siya nasudlan. Oh, Lagi. Yawan na ganis Clara. hinganin lang sis. Dito na lang una mo puyo sa Villa Miraluna. Aron malayo mo niya. Bitaw, no? Wala lang. Ani lang ha. Ayaw mo palata nga nadlok mo niya, okay? Sige. Amo ang buhaton. Inyo kong biyaan din, he? Usa ka si Mana, ramang good tay. Bakasyon lang good. Bakasyon o mulikay mo na ko? Ha, nakabantay na ko ninyo nga nahadlok mo na ko. Di mang good tay. Angay lang nga mahadlok mo na ko, Clara. Tungod kay dili ako si Tiago. Oh, si Mama ni mo. Dili ka ang Junjun, ha? Ako na musaka. Oh, opa! Nadlok ko. Pato ko ilang nura. Nakita mo, Nakita Clara? ni mo, Clara? Gamahanan Kabahanan ko. Gusto mo dahil ka. Hanggang gusto mo pagkasawas ni tatay. Luoy ka niya. Ayaw pagbuot kung asa ko musot. Clara? Oh, ang ginsili-sangit mo sa umbong, ha? Ikaw, tay? Yes, guwapo. May reklamo? Nabuang ka na, tay? Imong anak si Clara. Dili na ko si anak. Siso, dili na si tatay mo kasulit Nautang espiritu na. Ginoo. Pahawa sa lawas ni tatay karon dayon sa daotang spirito. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Di ko paluway, uy, karaho, bayan ninyo. Unsa man di ka? Unsa may butuyo na mo? Unsa man ka kagawa mahimutang? Unsa imong pangan kay pabisahan ka na mo? Siso! Mga salbahes. Pamahawa mo! Pamahawa mo! Uy! Uy!
Dali mo, Glan! Dali mo, Siso! Dali mo sa mong Leo! Dali! Sige, lain na sa nga kanta. Pearly shell from the ocean. Shining in the sun. Hilong! When I see them, my heart tells me I love you. Makatulog na siya! Dali na! Ato ng buhaton ang angin atong buhaton. Sigurado mo? Dili siya magawas sa kwarto? Di gina siya mo gawas. Kay inigmata niya. Maudayoy mo sugat sa iyang mga mata ang dagway sa iyang idolo nga si Nora Honor. Ato kung gipapilit sa kisame, sa bongbong, sa sahog ang mga poster og tarpaulin ni Nora. O niya, nga rin nagbutang matag standi ni Vilma Santos sa putahan siyang kwarto. Aron kon og galing mo gawas gud siya. Musod na siya balik. Kaya di man siya ganahan nga mutanaw sa naong ni Ate V. Bitaw. Mo ba? Uy, awas ano? Ha, katawanan ng tasa. Pero epektibo. Mo bitong amo siyang nasakpan kay. Lakot mo kasi nga nagpatukan may kanta ni Vilma Santos. Iyaman ko kung gitawag og Basilia. Mauto nga nasakpan ako. Iya kang gitawag og Basilia? Oo. Kinahibaw naman siya nga. Ngaon sa Lia? Juan. Nang, Uy, tempa. Unsa gyud ning tabuak spin? Lia, wa gyud lagi ko nasabtan. Pangatog na lang mo ha. Ah. Inigbatan ninyo. Wa na may mahinumduman inihitabo ah. Makatog na ron sila, mahal. Tana, mamauli na ta. Uy, mga poster sa akong idolo. Oh, I love you, Ate Guy. Ay, kagwapa yun sa akong idolo din eh, uy. Time pa. Kinsa'y nagbutang ining mga... Husto. Nahinumdum na ko. Dinhi sila si Basilia o Crispin. Dinhi ang mga tinugong dako. Ha! Kinahanglang magkagawas ko din eh. Pero, daoy, di man ko magka-resist sa ako nakita. Niya pa'y poster na kauban niya si Kokoy Laurel. Ganahan ba ya kaya ko silang love team? Pero, mas paborito na ko ang Guy and Pip. Niya sa picture nga kauban niya si Buyet. Ay, sayang yung kayo nga nagkabuwag sila. Uy, my favorite picture sa Himala. Pero, di ko alay malipay ini. Gituyo nila ni Basilia o Crispin. Ilang gipahimuslan akong weakness. Mga tinugong, mga buwiset. Bahala na. Mupiyong na lang ko. Total, memoryado ni Tiago kinigiyang kwarto. Pwede na ko magkagawas pisag magpiyong ko. Ato na ko bubukas akong mga mata. Nag-abdi na sa putahan. Mupiyong na ko. Niya, nahikapanan ako ang doorknob. Okay, ako na nang i-open. Okay, open na ang door. I will open my eyes na sad. Ang dagway sa karibal sa the one and only superstar. Tinugong ka, Basilia. Ngalugi mo din game. Time pa. Ako si Tiago, di ba? Ako si Tiago. Usa ko ka Vilman yan. Pero ako karon na nagpuyo sa ibang lawas. Og usa ko ka certified Noranyan. Pero ako itagya sa lawas nga.
Nuranyan ko! Nuranyan ko! Isa akong nuranyan! Ubay-ubay na kita nga tagaan o kalipay ang adlaw, mahal. Makita gin mong nawa itong mga bata, pretty ng lipaya, gin. Ano ka, ha? Wa. Sabi, wa. Karong ginong-ilom ka diya. Nya, wa. Naglibog bitaw ko kung sa buhaton kang madam. Ah. Dili mo ko makahimo og dautan niya. Ah. Pero kinahanglan nga mo pahawa na siya sa lawas ni Noy Tiago. Luoy na kayo in taon ang tiguwang, uy. Wa na maka-function pagkakapitan. Ketoa naman, napreso sa iyang kaugalingong kwarto. Mahal ka ning nakoy pangutana ba? Di pwedeng gamitan yung powers ni Nora para mapahawa sa lawas ni Tiago. Kung amo ng buhaton, pwede man ba? Pero dili gid malikayan nga mapasakitan si Noy Tiago physically. Ah. Pero mo try kog laing paagi. Dili gid gani gihapon mada. Gamitan na lang gid na mo kusog og gahom ni Nora. Unsa man yung paagi, mahal? May tag mo work ni. Maayo unta. Silang paagi, ha, mahal? Pagmamahal. Ha? Ang basta. Masabdanan niya anak nimo. At unsan ako si Noy Tiago, mahal. Kuyo ko! Ayaw na lang. Mas maayo ng kamera ni Madam ang magsulti-anay. Magigsulti, Raday ka? Ayaw na lang pangutana. Basta. Kumusta na? Mahal nga Rayna? Ayaw kong tao gaong mahal nga rin. Kay giilog na ang maong titulo gikan ako. Uwa man ang iluga. Gipulihan ka lang tungod sa imong gibuhat. Ikaw ra gyud nakaingon nga no nahitabo ang tanan. Ikaw, Basilia. Ikaw ang nakaingon nga nung nahitabo nila ako. Nganong dili ka naman lang gyud mo angkon? Mahal nga Rayna. Ayaw na yung tao gaong mahal nga rin. Ikaw raman gud gihapon ang mahal nga Rayna para nako. Wa mausab ang akong pagtan-aw nimo. Wa mausab ang akong pagtahod nimo. Magkakon! Ngano? May gibuhat ba ko nga nakadaot nimo? Kung may nahimo man kung sa diha nimo, maura gyud ang pagtandog sa imong garbo, mahal nga Rayna. Og ako na nang gipangayuan og pasaylo nimo. Pero dili ka mo pasaylo nako. Gawas ana. Wa na ko'y nahimong sa nimo. Sumagod. Kadaghan ang higayon nga pwede ka na kong wadon sa universo, hangtod sa hangtod. Pero wa na nako buhata. Bisan pa man sa imong pagpatay unta nako, nga wa ko mangandoy nga patyon ka. Kining akong gibuhat. Kining among gibuhat ni Crispin. Wa ni nako gamiti og powers. Gihaguan ni namo ni Crispin uban sa pag-abag nila ni Clara og Siso. Amo kining gipapilit sa kisame, bongbong ug sahog ining kwarto ni Noy Tiago, ang mga dagway sa imong idolo nga si Nora Honor. Kay gusto ko nga inigbukas sa imong mga mata, malipay ka. Wa gyud gyapon ka makasabot, mahal nga Rayna. Nga wa ko'y tuyo nga makikontra nimo. Nga ang ako ra gyung tuyo nga malipay ang akong pamilya ug magpuyo ming malinawon. Basilia. Nagpabiling yun ang putli ang iyong kasing-kasing. Surrender ko. Gawas nun ka na. Hindi na ko manghilabot pa kanyo ni Crispin, bisan kalusta. Pasaylo ako sa tanan ko na buhatin niyo. Pasaylo ako. Mahal nga Rayna! Mahal nga Rayna! Noy Tiago! Tay, dagan naman kag nainom nga tubig, uy. Tingali pinagbutdan ka, ha? Basag di ko kara. Gusto kong mahubog. Unsa ko mo ni mo pagkahubog? Nga tubig ba ni mong giinom? May tatutong bino? Binog yun, or mahubog ko. Ha?
klaro yung tatay, uy. Naglibog yun, Miss Clara, bay. Okay na bas tatay o di? Kay, hilom mo na gid kayo. Kagsa na kayong istorya. Magsigil ang hinuktok. Wala no? Ako bay, doon ako yung murag, kining mahinumduman nga murag sagwa. Akong sawayan pagpahinumdum. Ulabad mo nun akong oh. Kuan ba, ayaw lagi pugsa. Kaya mo kuya kayo. Kaya mas una niya kag malisuan og pangisip. Kaya ni Tiago. Kuya na. Grabe, malisuan yun. Okay, mo magpugso ni mo utog. Peligro kayong dunay tulilyong mong luag. Kuya. Bitaw, no? Sige bay, iparilas lang yun akong nuhunan ako. Good, mo na. Relax and chill. Okay? Lagi, sakto ka. Di na lang ako pugso ng hinumdum. Good. Ready na? Ah. Uy! Lamian na ay. Halo-halo na. Yes. Hello. Kami ni Nora mo nagbuhat ini. Paaniya sila si Junjun, tito. Nagbantay mas si Junjun siyang lulo. Nganong bantayan man? Pabantayan mo, Clara, kay sigra ba'y ginuktok? Uy, mao ba? Nagunsa mo? Nag-apit mo? Dali, Claire. Apel mo diri. Paapila sa silang Junjun o Lolo Chaco, tita. Ang bitaw sis. Tapog na tayo dili sa mutukaran no. Daghan ni nga lalo. Sakto rin na to. Bitaw siso. Bitaw. Paaniya sila. Basta nagmalingaw si Noy Tiago ini. Akong sawayan. Wow! Kalami ini. Ayaw na, ha? Picturean na nato. Okay na? Di yung pwede di unahon ang picture, no? Human na ba tag-pray? Human naman, mami. Ako kanini late. Okay. Sige. Kuha na yung mga baso. Nahabali, ikong si Tatay Lia. Okay. Niaray mo na Tiago, oh. Sama ni si Clara. Alam ka, tay. Hindi ka makahalo. Kamu lang. Sulti na kasi ni Tiago. May pas ni Tiago. Kaya ba mo istorya? Ngano man di ay? Ha? Musulti magyug ko. May kamang ko. Iso ka, Luloy. Yawa lalo. Sige na. Pangaon na mo. Mukhaon na si Noy Tiago ron. Ngano? Imong majikon? Tay, unsa naman na? Di lang na to pagson si Noy Tiago kung dili siya ganahan. Bitaw. Ikaw magkahin nagbuhat, anak. Oh! Di ko makaon. Kay mahadlo ko. Gatingalig. Imo kong danon sa imong kalibutan. Tay, ano saan lang imong silutihan? Ay, may mo si ni Tiago ron da. Sige, una na lang ta. Sige, pag-aon mo, anak. Aron, madamo sa ikanto. Tay, unsa ba ni mo gipanulti? Kada ba'y hanay? Ikatada wala. Clar, alang balik sa tatay sa bahay ko. Ngano? Nagtuo mong nalisuan ko sa mayong pangisip? Wa ko malisuy, oy. Intact niya ko pangisip. Why bisan usa ka tornilyo nga naluag ini? Tay, Kining mamayhana nga atong gitawag og Lia, maura ni siya sa Basilya nga asawa ni Crispin. Lia, Christine. Pasensyahin na nagaling yung tatay, ha? Wa ko mabinuang, Clara. Nakasaksi ko sa netabo. Ang misod na kong espiritu, mao ang reyna sa mga engkanto o nagdrama ni sila si Lia. Basilya. Naghinilaki ni silang duha. Nakasaksi gyud ko kay hosto na ko sa panghuna-una. Diyan, nahitabo to. Tay. Sakto na, tay. Ipahuway na. Buhay ko. Ay, ito, gulit-gulit, ha? Nahinumdum kang muna ko na bayot, siso. Nga, gigwapuhan ganit ko ni mo. Dili to ako. Ang ray na to sa mga engkanto nga misod na ko. Wala. Tatay ba? Numarog na ba niya akong balhibo, ha? Basilya, tug-anin lang sila. Tug-anin sila sa tinuod nga engkantada ka. Nga ikaw si Basilya.
Tukan! Noy, pahuway lang sa ha. Ikatog lang sa na, haba? Oo, tanawa. Nagtuka na ka. Tanas ato tayo na. Katugo na. Katuog man dayon? Iyayas manghugas nga way gunit-gunit da. Gumitar mag-powers. Uy, kailangan ko ito, mahal. Kay ba ka, mahal? Wa. Ang sulti pa gani ko. Oh, sige, sige. Katog ano naman ko nila ni Clara sa tinuod, mahal? Nga, Nga tinuod ang gisulti ni na Tiago nila. Nga engkantada ko. Nga ako ra si Basilia. oo nga. Naka-decide ko nga dili na lang. Kay dili pagit sila makadawat. Dili pagit sila makatugkad. Nakadawat mo lagi ko. Nakatugkad mo lagi ko. Lahi mang kagod. Ya, so mo ito si Tiago nga nakasaksi mo kito siya sa tanan, ha? Sa tanang pangitabo. Mawa na to siyang huna-huna inigmata niya. Ha? Ngano? Nalimot na katay? Wa gyud ko'y mahinumduman sa inyong mga gipanulti. Okay. Nalimtan na ni mo tanan. Pero, unsaon naman lang ni? Unsa man ha? So muna tay, para nimo. Ha? Ang hulong na ang makuan ha? Wa pagani ko mangurakot na ala ko sumon? Dili pangurakot tay. Act of lasciviousness. Ha? Uy, nayabag! Kaysa may namasangin na ko si Eustaquia nga among sekretarya. Di magali ko halos mutanaw na niya kay bidli August Dagway. Dili si Eustaquia tay. Sila si Tanod Piolo o Tanod Derek. O ang volunteer nga si Alden. Mauna. Uy, katinunghongon! Nga nung kong tao lang hitabuan. Ay, kato lagi na mura kag nayabag, tay. Ngayon pa rin mo ganina. Nasulal ka sa espiritu sa Rinas, mga inkanto. Matay. Nilaban ba na kung uwa na inyong mga ipanulti, oy? Nga nung nakahula may taon mo ang mga butanga. Tay, huwag magod na mo mahuna-huna eh. Nahitabo magod na. Og dihang misulti ka, ana, di lang kami ni Siso ang diha. Hasta na sila si Lia o Crispin. Imo pa ganing gitawag og Basilia si Lia, kay ingon ka, engkantada siya. Usa! Matay ka tinughong ba ine? More pa, wag yung kumamaka. Kanang talan yung gipanulti, wag yung na maristro sa kong utok. Di yung hinumdum ana, bisa gamay. Imposible yun na. Mo na problema ni Clara karon. Kay, magkiyam kitong tulo. Di mo sugot o regluhon lang. Okay. Ako silang tabangan. Total, wa man sa normal niyang pagkatao si Noy Tiago ato higayuna. Binuhatan man to ni Madam ba? Sa mahal nga Reyna. Mao nga ako tong i-erase sa ila memory. Oh, Dili na magpadayon ang kaso. Wa na'y mahinumdum ato hitabua. Og mobalik na sa normal ang tanan. tanan? Kasamok ba ini, uy? Pero wa ka manikuhaan din eh. Samok-samok naman eh. Unsa maron? Oh, anong nagyaw-yaw ba ka, ha? Kada bang barong-barong nila ni Crispin, tay. Na pa maghapon na diha. Oh, Nagtato naman ka na sila balik. Nga nawa manigubaan yung barong-barong diri sa among likod. Hugaw ba initan-aon, uy? Pitaulo. Nga naman tuon nga, wa pa man nila natangtanga. Unsa, kita'y patangtango nila. Kita pa naghatag og pabor nila, diyang nagkinahanglan sila. Ya kita pa'y hasulon. Tayong pagbuminaw Ah. sa Spino. Ya! Ilang anak ay ha, tawga. Tawga, ilang anak la, tawga. Tawga. Laura! Marika na, God! Oy, Ay, tita. Ing na mo mga ginikanan ha nga, wag tango ni inyong barong-barong nga gitukod din ha. Human mo makabalik sa iyong palaso, inyo na lang ni gipasagdan. Wag mo katangtang ini.
Ipaguba ning barong-barong kay samok tan-aon. Kinahanglang wa na ni unya ha? Ingna siya. Ako nila'y wag tang anak tita, oy. Mao ba? O sige, wag tama. Uy! Wag tang na. Wala, nakuyapan sila. Nasa akong lulo ako, mama. Ako na sila, lula. Nakuyapan. Ma. Ayaw ko yung biyahe. Nakuyapan naman na, oy, Junjun. Wa man na mamatay. Makamata naman kung nagpalit. Naliw ka si Lolo, si mama. Nagigka mo gud siyuta. Uy! Nga naman eh! Kuyapan man mo. Anong... Wa naman kamay nga pay, ha? Tatay! Hala, asa na tong damay nga bay, ma? Tay, di ba diha pa mo to ganina? Oo. Unya gitudo lang ni Nora. Nawag tangkay... Okay na? Okay na. Na-delete na sa ilang memory ang nahitabo. Yayag ni Powers, ha? Oh, Nora. Ganun nga man kay tingog-tingog diha. Pitok-pitok lang eh. Ganun ni TV man ka. Nadlog lang imong kasabaan. Dili di ka kasabaan. Yay! Pahimangnuan lang di ka. Kay nalimot naman sad ka good. Di ba giingnan ka naman namo nga dili isayon-sayon pagpakita ang powers? Kadaghan na gyud ka namo pahimangnuan ana. Pero dili gid gihapon ka mo patuo. Gahi lang gid gihapon kag o. Binisaya naman unta ng pagkasultinak. Pero nganon dili man gid masabtan. Sa sunod ha, masuko na gid ko ha. Masuko na gid ko. Oh, si Clara. Hi, Clara! Hi, anong naong nimo? Mahal? Ano to? Hi, ang atong silingan nga gwapa. Nasuko nga akong gitimbaya. Kartigod. Sagdi, uy. Ay, maging sa tanan, mahal. Ha? Walong tato na magipabalik sa normal ang tanan. Tanawan, ibalik ni sa kartis, Clara. Okay ra na mahal, uy. Bati man sad nga mabuutan ang tao, good. Hindi, manggod. Tungod lang sa magic powers. I know. Mas maayo nga magbag-o gid ang tao sa iyang kaugalingong paningkamot. Parehas ni Siso, good. Siya ra may nag-usab sa iyang kaugalingon. Bitaw Wa man na siya gamiti og powers. Tinood, mahal. Sakto kita. Mami, Daddy! Pagdali mo! Nga naman ka? Mani kisulti ni Kulti. Nga nung ikaw may gisultihan, anak. Nga nung di mo si mami ni mo. Ampo. Crispin, si Nora na ang may direct link ni Goldie sukad nga nawagtang ko. Pagbalik na ko, wa na maputol ang maong link. Di na pwede i-share mong link. Not funny. Kalae. Ikatawaan ko sa mga anak eh. Seriously, dili basta-basta ang gisulti ni Goldie. Makuratan ang mga tao ini. Pwede nang makakos o gubot. So, unsay buhato na to, ha? Oo. Dili ni katawanan, ha? Seryoso ni, ugma, mga atag og sinako nga gold. Kung pila mo kabuok sa bahay mo, sa nang gigardaghan nun sa sako. Sa ato pa, kami sa bahay, upat mami, dari Junjun. Upat sa kasako may ihatag. Oo. Bukatawas ako. Ano manghatag magkuno kag sinako nga gold? Mudagan ka pagka-presidente? Mubalinig puyo, Lar. Mubalinig puyo. Mubiya na mi din eh.
Tanan namong kaptangan, amo ning ipanghatag. Kanang among bay, amo nang iparafol. Oh. Pero, doon ay pahimangno. Sabra. Unya na ninyo ablihan ang inyong mga sako kung wa nami. O kadto lang ang mga limpyo o kasing-kasing ang makaangkon sa gold. Hoy! Ingon mo, tanan makadawat. Uyan na agay piniyon. Akuan, tanan mga dawat og sako nga may sold nga gold. Pero... Basta kay masabtan na ninyo ugma. Tinuod yun na. Upat kasako ang niya na to. Bukata. Gold yun kay suod ini. Abli ko nung gamay siso. Para makita na to. Di lang utang supak, Clara. Kung unsa instruction, may atong tumanon. Pitaw ma. Nahala. Di na tamo supak. Uy, Clara. O niyang ilang bay. Iparaffle man ka. Kano sa man ni raffle? Oh, sama na mga tao sa gawas. Oh, tara, maggawas na ta. Ayaw kayo mo pagkuhan, ha? Ayaw mong saba kay. Di kita magkisinabutan eh. Ayaw mong saba para magkisinabot, ha? Hmm? Good, anak. Okay, imong gibuhat. Automatic na nahilom ang tanan. Sige na. Padayon na, mahal. Okay. Kaya nahilom naman gyud mo, mupadayon ako. Kamong tanan makadawat mo og tag 100,000 kada usa. Mabata man og tiguang. Okay. Ego lang mo pitok-pitok yung tingog. Tingog inyong mata sa. Ha. Oh, mitotog lang muna ako. Hindi mo kakisulti. Basta kay, di ni atik. Tinuod ni, makadawat mo tag 100,000 each. Unya, dunay upat ka tao nga makadawat og 100 million each. Walay gyapoy kisaw na. Okay, give me out man. Oh, ganun! I-announce na ko sa akong asawa. Kuan, kinsang tawana makadawat og tag 100 million each. Okay. Ang unang pangan nga akong tawgon, Abigail Austria sa sitio Kamunggay. Oh, tuwaran yan, mag-ambag si Kalipay, pero may tingog kikimute man. Murag amaw. Sunod nga makadawat og 100 million, Marites Maroro nga taga sitio Agbati. Tuwaran, ano siya sayos Kalipay? Wag ya po tingog kikimute. Murag yung ko ano. Oh, awa. Laing makadawat og 100 million, Adelaida Lauron sa sitio Kasagingan. Tuwaran, itambling, pero wasa ya po sound. Og last but not the least, nga makadawat og 100 million pesos, Devon Tusit sa sitio Kahumayan. Tuwaran, headspin sa Kalipay, pero wag ya po sound. Murag yung ko ano. Oh, awa. Oh. Ano? Unsa ka? Ha? Natuog ka di ay kay mura ka mag-giali mga awan. Ano? Ayun mga tao. Ayun sila si Basilia o kang anak no eh. Usay mga tao? Usay ba sila, ha? Usay anak? Nagdamgo ka tingali, Crispin! Damko lang tanan. Damko gede ang tanan. Damko gede ito. Narigya po na ikaw sa mong parang-parang nakaraan. Purdoy nagya po na ikaw. Pasensya na mga kasama. Ang taon. Damko rin gede ito. Sabi na kong tinuod. Paitagin na itong mga pobresa. Kita mga wine out. Ang damko lang tanga. Milyonaryo na ta.
Magdamgon lang tanga. Nga, ugaw sa iring. Na imong pulawan. May nalan sa to eh. Nadato ko sa kundam ko. Pero, napadas utok eh. May pagwalan ko kamanta kay. Nindot pa unta kaya akong kinabuhi sa kundam ko. Nasi klaro sa ila, Crispin? Amot. Anong di naman sa namadruwing mong dagway? Wa, nasa kay kaon sa. Hay, nako. Oh, skwinta. Makakaon na tingali ka, anak. Salamat. Oy. Di nahatag, ha? Utang na. Oh. Bayarin lang niya ako kung madato na ka. Bitaw, Pin. Sohol na ako ni mo. Sige, aras ako. Bantayan ako motor, ha? Realidad na kita ini. Mauna gining tinuod akong kinabuhi. Uyamot. Di makakaon ko way mo tunol og bayad sa suko. Pero sige lang. Kaya rin ako, Lord. Okay na. Paitra. Naro'y maagi nga mamaligya ang barbecue puso. Magkaon na kikuhan eh. Pero, natuan ako sa kundam ko eh. Awas-awas man akong kwarta. Sinako ang bulawan nga gipangatag na rin sa mga tao. Sa, barbecue mo niya. Sa, barbecue. Bay, pasok bay, barbecue bay. Bay, babalita ko puso, be. Lubiyas to ka. Lubiyan og istorya. Pero, Mahal na siya, tani. Linggang kita, tani. wala ko masina. So na. Piningan mo, sunod-sunod. Sinagi kong siso kung mamisita ni Clara. Pero karon, mura na magwa. Tungod kay nagkawag din eh. Damgurom dito na ko si Basilia. Unsama ko. Muram nagdiapdos kung kasing-kasing kung nagnoon ako niya. Mura pa magtinuod ko. Niya pa siya suod sa kulugan. Babay, Pipay. Ito na ko, ha? Bye, Sweetie Pie. Kita ka to, Crispin? Maha, Kita ka to? kita man, hindi mo kubuta. Uyab dami. Iyan akong gisugot. Congrats. Uy, Sure ka, Crispin? Okay ra nimo? Okay kayo, ano di ay? Oo lang. okay rin si Crispin, oy. Good sport man, mi. Makakita sa tiya siya og partner siyang life. Nakita na bitaw ko. Oh, ano kayo uyab, Crispin? Oo, si Basilia. Basilia? Basilia? Lord, okay ra bisag damgo tong tanan. May na lang nakasuway kong pagadato bisag damgo ra. Nakasuway kong huwag magutmi. Kinagan ko kwarta. May problema sa kwarta. Makatabang sa kusuban. Okay na ka to, Lord. Okay na ko ato, pero ito na lang ko yung Lord. Bahay ni Basilia ba? Pwede mo lang kong tagaan og Basilia sa tinuod kinabuhi. Balagog parehas na ko, nga pobre. Total, mabuhi raman mi kung maningkamot lang. Di mo ko siya mawa sa kong una-una, Lord. Di siya mawa sa kong kasing-kasing. Wasa ko kasabot nga. Naunta, damguro man to siya. Mauro to, Lord. Ito na ko, Lord, ha.
Mamasin lang kung makakita kong trabaho. Thank you, Lord. Layo ng pugnalakwan. Asa ko ning napita? Ay, pauwi sa kubigay. Murag sakit mong tiil. Gay, ay, arang-arang gay. Naikaw nga akong kalingkuran. Guys, kita sa kutihil eh. Lahi-ari siya ko ng damgo eh. Huwag sa tinood na kinabuhi. Sa kong damgo, dikot ko. Ang pitaka, bagka kayos ni Libo. Akong sinsiyo sa bahay. Sinako, pero karon. Karon sa tinood kong kinabuhi. Ni ako. Way jam mo. Eita. May paliging wala ko makamata. Pero gihapag ko sa kong Nuchago ko. Sa mukha sa ni Nuchago eh. Nakamata na noon ko. Bye! Huwag yung kinahimo ta. Huwag yapon ko makikitag trabaho. Pauli na sad ko nga huwag yung mahimo. Magawa na sad kong may mutunon ug mo. Di man gika ng papila. Uy! Picture sa Goldie! Loose cut. Please call the number below if you see this cut. Diyos ko. Bisa ko saan akong tanaw. Si Goldie kining iringa. Kusugas kulpa sa kundugan eh. Si Goldie gini. Siya gini. Pero, alam ko naman to. Natay may resad nga. Tingali nga parehas ni Goldie sa akong damgon. Kining iringa. Mura kong buang hindi na. Tipigan na rin ako. May na lang ako rin tanong-tanawon sa bahay. Ako rin papilit sa bongbongbong. Isipon na ako nga si Goldie yun eh. Ang iring sa akong damgo nga mangiti o bulawan. Tarungon nila kong suot akong bulsa. Mupauli na ko, kaya po na. Oh! Goldie! Ginoo ko! Goldie! Ikaw gini! Ikaw gini! Ikaw gini, Goldie! Ikaw gini! Dili ka dam ko! Ikaw yun ni! Uy! Doon na makitiling-tiling si mong liog. May tag-iya gyuday ka. Usto! Ikaw rin ning nias papel. Ikaw ning iringa na wagtang. Dili di ka si Goldie nga sa akong damgo eh. Tawagan din ako. Tawagan ako imong amo aron makauli na kas inyo. Huwat lang nga. Makatawag pa ba ako ini? May load pa ba ako? Ako ang tingaling tiksan aron sigurado. Ay, sakita sa kutiil eh. Ay, kalayo mo din yung bahay si mong amo eh. Kamingon. Iwa palang maingon nga, Tagalog reward. Hindi kita dadon dilis inyo. Dadon tikas bay. Muram juga si Goldie sa kong damgugot. Hanat sa mga tao da. Kiwagi sila mo pala nga, kugos ti ka. Nana!
Goldie, Goldie. Si may panganing ring. Ay, tanawa. Tanawa. Ako na nakita ang bahay nga puti. Tatua din ninyo eh. Tatua din tag-iya ni Musa. Mura magpalasyon yung bahay. Niya pa gani ko slayo. Unsa na pagagduon na. Wow. Kadako rin yung balaya. Oh. Isa na kayo tag-iya ini. Kadako ang gini. May kung sa tamang utanas katabang. Sir? Snack po na. Kay may meeting pa si ma'am sa Zoom. Mahal nga rin na. Ha? Unsa kay mahal nga rin na, oy. Kuya, waram sa tanimo. Magaw sa to si ma'am. Wata lang, ha? Maria Leonora Teresa ang akong pangalan. Oh! Lugaway ni. Mura kong natukan. Mura masa kong gitiaw ini kalaki, ha? Ay. Kaon na lang ko, eh. Lumiar mo nilang giandam na ko. Wanis amo. Saan naman itong mga tao ni Balaya? May kisaw. Asam itong katabang nga murag mahal nga rin na sa kong damgo. Asam sa tagingon niya ang ma'am nga iyang gingon. Taon ako nagpaabutin eh. Skaman, tingnan ito ilang gingon nga reward sa mga kita o makaulis ering. Kawas lang ko eh. Huwag tingnan mo doon ako din eh. Oh! Ay, sorry. Huwag ko makabalik dayon. Kay may gipatrabaho pa si ma'am. Dawata o. Gipahatag na lang ni mami mo. Kay wa pa mahuman ang iyang meeting. Sobre? Nanisod kwarta, oy. So, las paghato di mo sa iyang pinangga nga iring. Sige, salamat ini ha. Tanawa ng pila. Marag, baga ra ba na? Sige mo ni mo mata. Pila di ay? Dagaan na ko din eh. Ingon anak kagalanting akong amo. Ipadayon. Di na lang. Baga man kayo ni... Nya, puros bigid blo. Imo ning uban no. Ay, imo rin na oy. Dagang kong kwarta. Kibaw ka, dako kay kong sweldo. Ha? Pila mo rin mo sweldo rin eh. 1,000. 1,000 ra? Ang oras. Ha? 1,000 ang oras? Kaya good. Aw, hinoon. Ako nang trabaho din sa bahay. Kaya ako na may katabang din he. Kanang gwardya naman yun na. Pasudla kong trabaho din eh, bisag hardinero lang. Sige. Ako inan si Ma'am Basilia. Unsa to? Basilia? Basilia ang pangalan si mong amo? Oo. Ngano na kuyuan man ka? Pwede makig-atubang si mong amo? Ako unang ingnon. Time pa ha? Ngano man ka, uy, niyang lus palagi ka? Tagay kong tubig, be. Murag kuyapon man ko. Gikulbaan kong maayo. Sige, lingkod na balik. Sandig ka, tingilig matumba ka. Oo, sige. Salamat, ha. Andiyan ka lang, ha? Kapag akong tubig. Okay. Ginawa ko. Sa may pasabutin eh. Matinood yun akong damgo nga akong may mga asawa si Basilia. Magkita yun mas tinood kinabuhi o kana may tabo karon. Unya, dato na siyang daan. Dato nga dili pinagis magic. Lord, tagay kong sahin, Lord. Padugdug ka bisan maayo ang panahon. Lord, nagkurog na ko, Lord. Nagkurog na gigos kahinam nga sa mo pagpanagkita. Salamat Lord ha. Pinanggag ko ni mo, Lord. Pero mga ikog lain sign nga ako na siyang masawa.
pakilata, Lord, pero ayaw na sa kong ika. Oh, Lord, Lord. Nakurog na ko, Lord. Nakurog na ko. Di na ni damgo, ha? True na ni Lord, ha? Thank you, Daan. Layuwa silang opisina, eh. Sa rooftop man yun. Fourth floor pa yung bahay. Ikalimang rooftop. Niya po ko third floor. Grabe nga sa dandi taas sa sininang bahay. Pero bahala na. Bisag tuwa pas langit yung opisina. Akong atuon. Akong sakon. Nagbutok-butok sa kulba akong dugan. Gusto na ko makita niya. Grabe. Dua ka sign yung mong ipagkita na karon, Lord. Siya na gini. Siya na gini Basilia sa kundam ko. Siya na gyud. Karon pa lang gusto na ko masyagit sa kalipay pero lain sa kayo. Masyagit ko. Mura ko buang ini. May buhong yan sila. Di ba rin idamgo? Makuyawan sila, dili ba? Ha, mura ko buang sa story ko kako. Hinahinay na kong lakang eh. Ano kaya na ako maabot eh? Murag kapoy naman da. Pero bahala na. Kung kailangan magkamang ko paingos ibabaw, akong buhaton. Basta makita lang ko sa akong love of my life. Sa akong damgo nga si Basilia. Siya na gyud eh. Wanay lain. Siya na gyud si Basilia sa akong damgo. Lord! Lord! Sa inog balik, mi. Kilat og dugdug pero ayaw lang ko pikagyapon. Pastilan, Lord! Ay! Pastilan! Pastilan, maunag yun ni. Daghang salamat, Lord! Aba, balag ka po'y. Ay! Ang pakaway ko gamay, Lord. Ay, murag kutas na. Tuol ako sport floor. Nagkurog nagtibog na kong lawas. Murag ko malarya ni. Pero bahala na. Apilan na kong kamang aron moabot na kong to rooftop. Basilia, my love. Mahal, my sweet, and my everything. Paduhong na ko. Di na ginidam ko. Doon ako, my love. Gamay na lang yun. Gamay na lang yun. Rooftop na. Uy, may paltahan pa dahil sa nilang rooftop. Ay, doon lagi ko. Hala, Pastilan. Hindi nadugay ka? Nalagi ka diha. Ay, may powers ka. Sa ato powers gabon eh. O sa may powers, oy. Oy, nigamit ka kong elevator, no? Ikaw ka naghagda naman day ka. Ano ka musulti nga may elevator? Hala, oy. Mister pa kasultihan? Klaro ang elevator, tupad sa hagdan. Anis, huwag yung kabantay, sorry. Ako'y mga sorry, ha? Ay, tapos sa pag-inom si ma'am. Kay, hapit siya nalayig, paabot ni mo. Nahibaw na to siya. Kung sa imong tuyo niya. O sa imong pangan. Crispin to, no? Oo. Nanas pa sila eh. Oh my God! Nakuyapan siya! Crispin! Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon. Crispin ug Basilia. Sa dili pa mihingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Crispin, Aldwin Nacorda. Basilia, Ingrid Vertodaso. Sa papel ni Siso, Jan Paul Lara. Clara, Jaylee Haka. Lira, Carol Hikain.
ug sa papel ni Tiago, atong mahal nga kasama, the late Mr. June Gomez. Inabaga ni Ricky Garing. Kining maong sugilanon, sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubo sa direksyon ni Miss Miraluna Tumulak. Music Jeffrey Gabonada. Recording Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Kining tanan, gidalit ka nato sa RMN Drama. Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Nahumana jud ang Crispin ug Basilia, no? Salamat kayo sa pagsunod sa inyong pagpaminaw, no? Nga always ninyo pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo, mga ka-listeners. Thank you kayo. Og palihog day ko, no? Og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.